Giklaro sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA Region 7 nga nagpabilin gihapong drug cleared ang barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandaue bisan pa man sa baguhay lang nga illegal drug operation nga girespondihan sa naasoing dapit ni adtong Martes, Agosto 1, 2023. Matod ni Lea Alcantara, tigpamaba sa PDEA 7, mahimong dili mausab o dili mabawi ang drug cleared status sa maong barangay kay sila rapud ang nangunay og report ngadto sa PDEA 7 sa maong kalihukan. Dugang niya kini nagpamatuod nga padayon ang pagmonitor sa barangay sa kaso sa drogas sa ilang ginsakupan. Mahinumduman nga atol sa gipahigayong buy-bust operation ni adtong Lunes sa gabii, Agosto 1 sa San Roque Street, Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandaue, nasakmit sa mga operatiba uban ang Mandaue City Police Office ang 8 ka pakete sa gituuhang shabu nga mobalor og kapin 74,000 ka pesos. Sumala ni Alcantara ang suspetsado mao si Ryan Flores, 34 anyos ug kasamtangang gitawag nga recidivist. Buot pasabot ni ini, adunay record si Flores sa barangay kaniadto kabahin sa iyang paggamit sa illegal na drogas. Gitawag niya siya recidivist because naa siya sa listahan sa barangay nga drug personalities siya. User actually ang iyang kategorya. To before pa na-declare ang Subang Dako. So, gi-enroll niya, voluntary surrender man po siya atong time, ni-enroll siya sa gitawag na to community-based drug rehab program. So, for the entire duration, ihang na-complete and then ay aftercare. So, nahatagan siya certificate of completion. Karon, na-monitor ni barangay nga nibalik ni siya and ni worsen kay namaligya na gyud siya. Dili na lang siya mo gamit, namaligya pa gyud siya. Giauhag ni Alcantara ang tanang mga kawani sa barangay sa probinsya ug Dakbayan sa Subo nga magpadayon sa active reporting ngadto sa ilang ahensya kung adunay maobserbahan nga kalihukan nga naglambigit sa paggamit o pagpamaligya og illegal na drogas. Kini si Diana Velasquez, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.